Ang nahitabo karon sa imong kaugalingon, dili na mabalik ugma. Maong i-enjoy ang matagutlo sa kinabuhi. Ayaw usiki ang higayon, mubo ra kaayo ato ang kinabuhi. Nay ubang tao, panagsara magkatapok sa pamilya, pero kada tapok nila, busy sa cellphone. Nay ubang igsuon pod, panagsara magkatapok, pero sa higayon sa ilahang panagtapok, puro away. Dili magkasinabot. Nay ubang tao pod, puro huna-huna sa mga kasakit, kaguol, problema sa palibot, mga katoksikan. Mahutdag kusog ang kaugalingon tungod ana, i-enjoy ang matagutlo sa kinabuhi kay dili na mabalik. Ang problema nato, dili gyud na malikayan, part na sa ato ang kinabuhi. Isalig tanan sa kahitasan, apili sa imuhang paningkamot. Ayaw palabig huna-huna niini, tanang problema, adunay solusyon. Nay ubang tao, puro na lang problema ang gihuna-huna. Dili mangitag pamaagig unsaon pagresolba sa problema. Puro na lang kasuko, nya idamay pa ang tao sa iyahang palibot. Tanang tao na ay problema. Mga pagsuway na sa ato ang kinabuhi. Ayaw usiki ang panahon, dili na mabalik. Ayaw hutda imuhang kusog sa puro kaguol. Kay kadaot na sa imuhang kaugalingon. Mawad-an kag kalipay. Hatagig space imong kaugalingon nga malingaw pod. Mag-enjoy ka. Tanang nahitabo sa matagutlo sa ato ang kinabuhi, dili na maibalik. Ayaw usiki ang panahon kung magtapok mo sa pamilya, i-enjoy. Dili puro away, dili puro cellphone. Ayaw kalimot. Sa paghatag sa kaugalingon nga marelax pod imuhang lawas, mubo ra kaayo ato ang kinabuhi, mulabay ra ta diri sa kalibutan. Maghimo tag memories nga ikalipay sa matagutlo sa atong kinabuhi. Kay dili nato kontrolado ang panahon kung hangtod kanusa ato ang kinabuhi. Gihatagan tag kinabuhi sa kahitasan para magmalipayon sa kalibutan. Ang nahitabo nimo karon, dili na mabalik ugma. Amping, God bless you.